Anya laki din! Paray, kita bisa ka ni Pia. Apa ya pare? Naklistaking samay. Nagguyaw ka mo ting. Korsing ti makit-kitam sa nga stacking. Isong arod ti kaya kung ipakita king ka. Nagpost ko ti korsing na jaw. Mangig na ka. Ha? Ni, timalyawin. Nagkusilap pay. Ay. Sapay na iraman ak akinusilapan na kat si kati manguyaw kang kuwana. Denggam na ito ibagang Akala ko stacking. Yung pala'y korsing. Ay, Siyak ka diti paspasagitam si Kanorlan. Ay, sus, Ha? ay, sus, Siyak ka ay, di? sus. Ay, awan imbaga kasi ka. Nasilyang ka mo adagaws. Diyak kaya taglugan kita tricycle mo. kita naksayanan ti pasaheros mo. Sapay balasang. Never, never, never! Sa anak ko nga aglugan iti tricycle deta Anorlan. Kunamlan no asino akagugwatwan. Ha? Ay manong, umasinad ka dito. Ay, apay ading piya. Ay, isti, ma'am gayam. Itulod nakman iti eskwelaan. Ninurlan mo tinakapila. Uray pa'y, gaputa inuyaw na. Agkalaban kami. Ay, sus, delikado. Gubat manang. Adda lotion mo dita, Ma'am Arlen. Apay aya, Dumawatak man, naglotion akmat ije balay mi, sakbay apim manawak. Ngam, nakakurkursingak matlatta. ay na, dahito yung amin tiyempo na. Nalamiis ngamin ita apanawan. Isu nga agkukursing dagiti tattao. Ay, wen nga rod, sapay nagngina jay whitening lotion a ginatang ko. Agkursingak matlatta. Apay ay akal lahat nagbalin ka a conscious dita kursing mo. Ay na, kadno inuyaw nak ni Norlan dita paradaan da. Nakatakderak laang ijay nga aguruuray iti pagluganak. Pagamuan, tagkakatawadan. Daytoy gayam kursing ko ti katawaan da. Apay akay kayat nakangas-asaran ni Norlan. Nakaululimak mat no siyak ti pasahero na. Nakauy-uyaw, feeling gwapo. Aywan gayam. Saan ka agus usar iti lotion? Saan ato malab kanyak ti lotion? Anya nga ito susaram? Lana! Lana tinyog! Ah, Nagbisa si ka. Uray siguro makalawas. Saan ka nga agkursing apulos? hello Manong. Adda meeting mi ita amalam dito eskwelaan ni. Basta ka di. Uray alas 6 nakton nga umay alaan. Agpaitulog nga min di ka ruba tayo di ospital ta maulaw ka na. Saan ka madagas adi ka? Anya, kat kasano akon ngay ama kaawid. Di ka madanagan ta dumagasak iti paradaan. Kasaritak ti driver nga umay mangalakin ka. Sige, di mo liplipatan ah. Kasino ka na kayo ti mabalin ang markila? Ay, isa ko na. Asino ti pasaheros manaw? Ni ading ko apiya. Marabyan da ka nung agawid iti eskwilaan. Ay siya kong manaw. Ni, kasino nga kada kayo ti pilyak? Ninurlan latan manaw. Imbag day tatabaro. Diya mo mabalin ang marabyan ata kung mo ni bakakaw. Sige lang arudin, Norlan. Alas 6, naskain nga da ka ni eskwilaan. Sige manaw. Arigla daw. Anyamot tan. Nagadula unay ti papaaramid da kada tayo at teachers. Ay, wen nga rod. Nanayunan manen. Imbag lakit di ata nga to damat basit ti sweldo tayo. Sapay pasado alas 6 analpas ti meeting. Tanagado ti impahabol na nga imbagbaga. Rabiin. Ayan nga tadya kinasarita ni Manong ko amang sukon kanya. Adda kinasarita na? Wen, ngam awan pa imot. Ay, isuday tanin lakay ko. Makilugan kan dito'y kotseme. Mayaw awanan adya kinasarita ni Manong ko. Maudi ka nga rudan, tao muna akon. Sige. Hello, Miss Beauty Paul. Ha? Anya ter aramidem di tapuon ti kayo? Nakatakday. Orurayan ka. Tapay ngururayan na. Mabilag. Tinakalaan yung tricycle ka. Sikat ti kinasarita ni Manong ko amang sukon kanya. Wen ma'am, aglugang kan. Anyamat ni Manongan. Nagado ang maayaban na. Toy pay mat kalaban ko. Ha? Umay kaglugan na yung tani agtudon ma'am. Arkila ko madayto yung gaputan na pindas ka. Ay, libre na. Oh.
may nakamula sinukon, Minurlan. Inton maminsan nga agayab ka iti pagluganak at tricycle saan aday jay anorlan ti pilyam. Isulang mo ti mabalin, ta isulang ti baro ijay. Ada asawa na giti na duma driver. Kat di na kayat ti marabyan, tamaong tanda. Kalaban ko day jay. Laban mo! Na, kano ka pa yan nakasursuro ang makilaban iti lalaki, mate? Nakauy-uyaw nga rod, imbag kumamit no gwapo. Apay akalaban mo ka nagsingpet ni Nurlan, kano naggagat pa yabaraw. Hey, basta jak kayat ti ugali na. Manungay ti plitim kong kuwana. Awan, saan mo't anag pabayad? Makitam na ita kinaanos na. Inuray na ka, intulod na ka, nakaradkad ka di manon dito'y balay. Kalaban ng pailaeng, no daduma tricycle driver na ita. Kunadan ang 5 gaso, ti arkilam, kunadan na. Apay nga ta dire-diretso mo ta na magmag na ni Pia, Nurlan. Ay sus, di nan samok kaya taglugan dito para daan tayo. Ay, huwag nga raw. Sa pinaka nga, ti ulo na, magnadyo. Isnabira mo tayo. Si kamo ngamin. Napapabasulan na ngay. Ino ka na yun mo aruro din. Wagas ko lang mga aday kay. Tapno mapansin na. Type mo sa ngamin. Di mo pa ilaka arman mo. Nga nga raw. Amo ko sa ano nga armang paray. Maestra mo nga ay. Idinto tamay sa lang. Tricycle driver. Ay sus! Ay sus! Anya tinapasamak ka ni Pia dyan kalsada. Ay sus. Ay naman kita ay. Darasam kan! Inakaw. Umaya ka may lap. Anya tinapasamak king kamay lap. Anya may labas sasawam? Nay, katukol tails na rita sandal mo ah. Kat, anya kumaita. Unay mo tiyong umay katulungan ah. Jak ka sa pulan titulong mo. Sige, umadayo ka ditoy. Kasano ka mapanagisurong ay. Natukol mo dito hills na dito may sa sandal mo. Ha? Wan paiso. Ay sus, maladaw akon. Isungarod at tulungan ka. Nagkatulungan na karudin ah. Nakamulong-lung ka mga lataditan. Iyawa mo kanya dito may sa sandal mo. Diyan natukol ti hills na. Di may sa. Na, ananuam? Kastaw yo. Ha? Tinukol mo ti hills na? Way, padaasam di magnano mayatay. Ay na. Mabalinan ang mapanak mangisuro. Kaya adaking ka, ano kaya mo pa nga ipagkadag ito hills ti sandal mo? Wino pagsungrod mo. Hay, maladaw ako na niya. Maguray ka lang. Tinakalaan di tricycle ka. Ay, kunaklakit din no maladaw ako. Katimbag man ta saan ka naladaw? Tano naladaw ka? Sigurado aser mo na nakajay bakla a principal tayo. Wen nga rod. Wen nga rod, imbag lakit din tada ni Norlan anang itulot kanya. Ni Norlan manan. Kat isumat kinaalisto nga imay timulong kanya. Oy, addan sa madeb-develop kada kayo adwa. Awa na, kanya kumangay mat. Nadlaw ko lang amin, nagbalin kan a conscious iti langam. Idi nagbirok ka iti lotion kanyak. Ay, wanan niya. Ay, ayat daytan, Pia. Agtal na ka man. Anya lakit din. Agayat kan. Ay so, saan ang mapasamak data? Saan aday chay anorlan? Lapdak tiriknak. Ni, nanang, anya day talutlutuin nyo? Ay, dahil man pulutan ka no, namanong baw. Pulutan da. Ay, adamot kadwa na nga agin inom ija likod, ti balay. Ay na, ung tantumanan ni bakit na no kasta nga aginom-inom. Ay, ka man kit di ito dahil pulutan da. Sige nanang, tainak itad. Dahil to'y, ito mo, kadakwa da. Wan nanang. Ay, asino ayat ikadwa ni manong nga aginom. Bayaw! Di ka madanagan, tasyak ti makamukan ka. Wambayaw, ag talaga king ka. Norlan? Pia, umay ka na. Good morning, Ma'am Pia. Anya, ma'am, hani ko nam.
Umay ko lang ito daytoy pulutan nyo alinuto ni nanang. Anya ti mangmangag ko ahani kas kadabayaw manong? Adaya, mait bayaw. Awam mo bayaw. Anya ti pagtungtungtungan nyo? Malalala, idi summan dito'y dayta. Makapulpulutan kami kani bayaw ko. Ha? Apa nga yung tupak mo? Di naksamag kaya ni Pia, bayaw. Ay, di ka matanagan, tasyak ti makamu bayaw. Di nakman aram iti dayta alalaki manong. Ay, kagura naksamag itong bayaw. Italang dayta bayaw. Don't worry. Apay kasla na po kaw matindagi tinagado akamuro ni Norlan. Kasla timayag, kan gimwapo pa yan. Nagwapo magayam, oray kas jay ti ayog na. Ay, siripek man dito'y tawa, no iso day ta, amangan mat no sabali a Norlan. Ay sus, pimurma pa yan, kan nagbanglo ti pahiod na. Pia! Ah? Apay nanang? Apay, asino ti sirsiripom di tatawa? Ah? Awan. Nan kita akman. Awan ko naklangaro din. Na, apay, agar-aram kan ni Norlan. Saan? Pag ano kumangay, ka tricycle driver lang. Paunay mo ti panang tagibasit mo kan kwa na anak ka. Uray no tricycle driver, tanaanos abaro. Saan nga road? Aping ipilit yo. Damdamagan na nga bain, numabalin na kakano nga arman. Anya nga'y tinsong ba't yun nanang? Ay kat, wen kunak adagus ah. Ay saan ka nagpili-pili? Basta naanos ka nasingpet. Wen kunam adagus. Anya? Ay, an-anwam tinakaadal, no babaero mat kan sa daw. Nakon mangisuro mano. Itulod na kon. Ay, nanagsakit ti rayo, makalimtag man ang anay-anay. Kasi no nga'y ti mangitulog kanyak iti eskwelaan. Apay nga miin, ta saan ka nagtumar iti agas mo. Dajay, nagbusinan. Ururayan na ka ni Norlan. Iso manan? Ingkaki din. Wala daw kan. Minsamot Norlan, dyan ang itulod manin kan ka itay bigat. Wen, kasano, agsakit mat ni manong ko. Ay, matintin nagsamot ang diriknam kan kwa na. Sana? Nagpormamot tan ita ni Norlan. Uray ko lang naangot ti pabanglo na itay. Gimwapoan niya. Napukaw matindag iti kamuro na. Kasta talaga ti agayat. Agbalin analawag tinasipngat alanga. Anya? Kastak mat edi kinilakay ko kat. Idi na inlaba kon kan kwa na. Panagkitak matan kan kwa na kat ni Brad Pitt. Nagpigsamit dito daw. Di akon makaawid no kastoylaan. Dito yak pa lang balayo ah. Pia, numabalin ah. Mabalinlat tama. Ha? Ay, no kasta ilayon ko na. Ti agaran. Agaran kan? Uway, kay idi pa yung alam na lab ka, Pia. Pasensya ka na ta, inuuyaw ka iday. Wagas ko lang na jay, tatlong marik man ti kaadak dito'y lubak, mga ayat king kay tinapunaw. Ay, kasjay kaya. Uwang Pia, I love you. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarts YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.